na og habi sa ilang kultura, susama kini sa usa ka hilo nga nagapadayon sa pag-uswag. Bisan pa man sa pagtunga sa modernong kalibutan, ilang gipadayon ug gipalambo pa kini ug gipasa sa ilang mga kalimot. Bisan pa man nga lahi kini sa kadaghanan, para nila kini usa ka bulawan nga ilang mapasa sa sunod nga henerasyon. Ang isla sa Mindanao usa ka malinawon ug matanang lugar. Usa kini kadakit diin daghang mga tribo ug mga grupo ang nagpuyo. Usa sa kini ka lugar diin mapadayon ang mga tradisyon, pagtuo, pinulungan ug lahi sa mga katutubo. Labing kapin sa 18 ka tribo ang nasa Mindanao. Ug usa niini ang tribo sa Mandaya. Harapin ng buhay at kapin ang tagumpay. Madayaw na alaw, kini si Shane Sarabia, kuyugi kami sa pagsusi sa istorya sa atong mga igsoong Mandaya. Ang Mandaya tribe kung ginaingon nila nga people living upstream kay nagikan sa prefix nga tawo nga nagkahulugang lumulupyo sa ug daya nga nagkahulugang sa ibabaw sa suba o ibabaw nga bahin sa suba. Ang tribo sa Mandaya nabantog tungod sa ilang lahi nga mga costume o dekorasyon nga naglakip sa tie-dye textiles ug pagborda gamit ang usa ka sopistikado nga sistema sa mga simbolo nga adunay mga ngalan nga motif ang beadwork ug silvercraft nga nindot sab kaayo pagkagama. Sa probinsya sa Davao del Norte, lungsod sa Santo Tomas, Barangay Esperanza, adunay tribo sa Mandaya nga hangtod karon ang ilahang tradisyon ug ang pagbuhat sa ilang mga kagamitan kay nagpabilin gihapon. Ug usa sa ilahang butang nga nagdala og garbo sa ilang tribo kay ang ilahang dagmay o ang ilahang tradisyonal nga panapton. Aduna usab sila'y ginahimo nga mga alahas susama sa kwintas, headdress o bracelets nga gigamas sa mga lahi-lahing kolor nga mga beads. Siguro dyan, kanang mga tila nga Oxford, kaning mga beads, kaning mga natawag ko kaning siopaw ball, mga antilas, kanang ligin nga mga antilas na like this one. Mga decoration namin tanong sinuli ano na for example para sa anang mag-ritual meet kani ako sina mo ni ginasulod na ko sa ritual once mag-ritual meet ay mao man yung sign nga kami sakop ni anang like not house na sa kanya itong mga kakaraanan pa sa among mga ninuno pa abiyan lahat niya si abiyan ako pinang-abiyanan man mo ni sign nga kuan so na mo po na panalipod-pod sa mga moabutay, kanay moabutay nga mga sako na sa kalibutan, mailahan ka na sa mga maabot nga dautan nga dili ka pwede makatalukan kanay pag-iya. Mao nang ginaingon sign sa amo. Sa paghabol na pero wala ko naka-akuan ana wala ko naka sa akong mama kay dito sa mga ako na tayo. Ako magulang lang namatay na po. Wala ko pero hindi ko lang ko naka-extra sa akong mama. Kadali na kaayo kay dipilian mo kay putis mo kulitan ko sila ay magkagyan ko nila alam kanang kameraan dito ako wala ko kain nakakuan pero sa kaning mga pagtahi sa kaning paglala sa mga beads nakakuan gid ko ala kay nakatabang man ko sa iya wala pag ano na mo sa nalang sa akong isa isip lang nako sa isip lang wala ko tinatanawan nga kuan kanang kumbaga daw sa isip lang yun muagi sa akong pananawon mo ra to akong buhat kay matungan mo ko ako parehas ang hinay kanang naay mga shapes iko na ni masin kung maghimo ka ana ako maghimo ko ani magkuan sa ako magpaaso sa ako ba kay og dili gani di gid ka mahimo nga makapadayon ka kay mahulog ka gid dagan mo nakatesting dili sa ganin ako mga anak iko magkuan sa mo magtuob sa mo sa magbuhat kay mura mo ka nang hubog basta magbuhat man mura mo hubog katulog ka matulog ka di ka makahuman og ingon ani di ka makahuman og ingon ana magtiyong gid imong mata di man ingon nga kapuyong ka pero matiyong gid imong mata amo gunay kumbaga na man nagaguide gud anak gud mag-ritual mag-adyo sa mga
kanang sa mga dabnor ana na mga pangapog ana ana ba na mga unya kumbaga kasalan na mo sa ana kasalan. Lahi po inyong suoton sa kanang mga okasyon na yun. Kanang specific lang ninyo nga mga Oh. events. Himuon yun na simple layo pa himuon na. Inyo karon makita nga sulod nilang usa ka sinina no nga narepresentar sa kultura o tradisyon sa Tibo sa Mandaya. Mahimo kini nga usa ka tradisyonal nga kasuotang pangsayaw o pangseremonya. Ang sinina adunay pula nga kolor nga base o gipalamutian sa mga itong puti nga mga disenyo. Ang mga dekorasyon naglakip sa mga beads, sequins ug mga hilo. Ang mga kamot sa tawo mo kini ang nagtrabaho sa pagtahi o pagdugtong sa mga bahin sa sinina. Ang detalye sa paghahimo sa bisti nagpakita sa kaabtik sa mga artisano sa tribo ug sa ilang kahibalo sa tradisyonal nga mga pamaagi sa pagpanaptip o kuning ginatawag nato nga weaving. Gawas sa paghimo og mga sinina, ang tribo maalamon usab sa paghimo og ubang pang mga traditional arts sama sa kini nyo makita headdress. Ano siyang headdress, no? Ito ni Pursilas. O gani siya, muni siya ang mga arios. Mga arios nila. O kini ron, ako ko'y sample. Kani, muni lang ginahimo pa sa kaning kawayan nga o tabla, no? Na ay guma, nga ilahang gikuan. O kaning hilo. Nagpurma sila o kaning ginatawag na ito nga ari. Kaning dutdugo. Ano ito po yung gautis niya? So makita ninyo ano with the Hindi makita ninyo nga. sa head niya. Hindi ba na siya? Hawak. Ano kung matistingan kita? Sa kasaysayan, ang Mandaya nagpakita sa kaligon og pagkamapasibo, pagbintinar sa ilang mga tradisyon bisan sa gawas ng mga impluwensya o mga hagit. Ang ilang talagsaon nga sistema sa relihiyon sa etniko nagpasiugda sa pagpanalipod sa ilang yuta ug kultura. Pagsiguro nga ang ilang kabilin magpreserbar alang sa umaabot nga mga henerasyon. Ang pagsuhid sa tribong Mandaya nagtanyag og usa ka daklit nga pagtanaw sa usa ka kalibutan diin ang arte, tradisyon ug kinaiyahan. Nindot nga nalambigit nga maghimo sa ilang istorya nga usa ka makaiikag nga kapitulo sa datos sa kultura sa Pilipinas. Ako si Shane Sarabia ug kini ang amuhang Mindanaoan Arts